Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Kung unsa may kana, why not say it here? Confidential ba? Nga dili mo kumahimong magkabati. Sure ka? Maminaw ka sa kung isulti niya? Say it. Bahala ka. Imo ning gusto ha? Oliver. I love you. Oliver. Usay imong giingon. Say it again. O kalimtan ko nga anak ka. Oliver, unsa ba? Kahat gid ninyo eh. Manugon ra ko ni Danny nga sa dili pa ka matug og balik, unya pasultihan ka og I love you. Kay dugay na ko nga wa makasulti nimo ana. Bata pa matingali gani ko, miundang na ko sa pagsulti ana. Wala sab ko'y nabati nga tubag nimo sa akong I love you. Murabag matukan ka kung muingon ka ana diri nako. Samtang sayon mura kaayo nga litukon sa tubangan ni James. Mao usahay magkapangutan ako sa akong kaugalingon. Anak bagi ka ko nimo. Uy, Karon nga ganahan sa akong serbisyo nimo. Di sab ka. Kay wa ka magkinahanglan ako. Naana naman unta ko. Pero sakitan ramang gihapon day ko. you... Mas kampante ko. Nga si Danny ang muatimanay ko. Kay babae siya. Nga naman day ko lalaki ko. Namasag ko na imong gitaguan. Mas dako pa magaling ako ah. Damn it. Wa ba yun makaila og filter ka ng baba ni mo, Oliver? Ay di ba? Real talk ba? Real talk ba? Damn it. Nangapuwa ka na daddy oh. Daddy? Unsa man na? Uwaw kay tinuod o nauwaw ka sa akong kabulgar? Oliver, please. Pauli na. Kay tingalik at takihon pa inungkos kasing-kasing kung niya ka. Ayaw dad, ayaw. Gipagaan ganin na akong atmosphere din eh. Unya, atakihon ka na hinoon, bida. Unsaon na lang si Daniela. Sige ka. Ibog ra ba kay akong mga barkada ini nga nakakita niya ganina. Unsa na? Pero ay kabala ka, daddy. Ako na silang giingnan nga may nanag-iya na niya. Oliver. Oliver, please. Sige na. Ako ni bahala si mong daddy din eh. Paulit na lang. Tana. Ihatod na nakapaingon sa gawas. Manggulid ka, manggulid. Sakit kayo mong kuko nga medyo sa kong boktol. Damn it. Isag unsaon. Immature yun kining tawhana. Dinhirati ka ko tomatod. Sa gawas ang atong sabot. Wa ko makaw yun sa mga panulti ka ganina. Sorry. Pero kinahanglan nga ako itong buhaton. Musamot ay pagduda nato kung kalit nga magseryoso ko sa ingatubangan. Sorry. Oliver, unsa ba? Niyata sa labi ng ospital. May mga tao. Kung dili ka gustong may makakita nato, tana. Iyato na ko kutob sa parkinganan. Kaya dili ti kabuhian sa pagakos. Kung dili ka mutando. Unsa? So, Unsa? Oliver. just get inside. Kadito kayo. Sige na, Ro, magdaog na ta. Sibog. Ha? Sibog, kayo mo sa kisab ko. Ngano diri makas backseat? Adto kas driver's seat, Oliver. Tapad ko nimo kadiyot. Mingaw na ko nimo. Unsa?
Nag-uban ta karon unya. Oliver. Kadagay ni. Uy, wasa pa? Ang imong kamot pagpuyo. You're addicting. Get enough of you, Danny. Oliver, si Jaime. It's gonna be quick. I promise. Oliver. Nadugay ka. Mihapit ko sa kantin. Nagpalit ko ini. Gusto ka? No. Ikaw ang akong gusto. Jaime. Hug me. Please. Pero may mga samat ka. It doesn't matter. Mawala ang kasakit. Kung mabati ko ang imong kainit. Jaime. Come, sweetheart. Hug me. Nasayod ka bang wa ko'y gikahadlukan? Jaime. Karon lang kumibati og kahadlok. I'm so afraid to lose you, Daniela. Jaime. Jaime, huot na kayo mong pagkakwas. Tingali ka. Don't ever leave me. Jaime. Promise me, Daniela. Promise me, Danny. Dili ko nimo biyaan that you will choose me labaw ni bisan kinsa. Jaime. I promise. Dili ta nakapig-utan, umayo. Just promise me nga dili nimo usab kubon ang akong pagsalig kanimo. Promise me. Kadugay ba ni mo nakaable sa pultahan sa gate? Hala, ha? Nagatuo man ni siyang wa ko laing buhat din he? Ang pagbantay ra sa kinsa may nagdoorbell sa gate? Whatever. Oh, biko na be. Asa namang inggingon nimo nga maga-shopping ka? Ingon ka kay maga-shopping ka. Nanghabog pa magani ka nako kaganina? Be, hain na magkata? Ay da, kakuti-kutihan yun di mo oy. Ay wagod. Tanda pa man ka. Sabang ka, CI ka? Ay, dili. Dili ko si ay, marites ko. Way lami. Tsupe! Ay! Hala, gihas magalang kong abaga ay. Siya pag-ablihan, maldita yan! Ay, kadali sa oras. Mo dahil nagaduka ako. Kaya pasado alas 10 naman na sa gabi mapahulay na ako ay. None! Nga na yung ka ni siya, no? Magplano gani ko mupahulay na ko, ha? Nagayoy magasamok-samok. Siya lang kay tuyo ni babayana ay. Nagtawag manigikan sa kusina. Siyalay ato nang... Unsay nang? Nalimot ka gyud unsa no? Dili ba batod ko sangpita nako og ma'am? Ay! Nga ikaw na nagswildo na ako, ma'am! Dili. Ay! Dili ko mag-ma'am ni mo nang! Ikaw ba suberbiya ka gyud bisan unsaon da? Nasayod ka bang gikahadlokan ko? Ha? Why? Ngano, God? Kay isog ko. Weh! Mopatay ko og tao. So karon wa ka na makatingog. Nahadlo ka sa akong gisulti unsa no? Nagsige ka naman ang kunog tutok nako.
Nasya ka nga makapatay ko og tao? Ay, wala ako makatingog. Gitutukan ta sab ka og maayo kay akong giklaro. Ang unsa? Kung maayo ka pa pagpanghuna-huna, kay basi pag nabuang na ka ba? Mas hadlok ba yan ang buang ikauban nimo kay nimo nang unsa? Na, dili ko mo to ay. Kaya kung tinungod pa ang iba giingon. Sa kalagot, imong gibati na ako, sukat pa si mong pag-abot din, he? Ay, dugay na unta ko ni mong giluba, dili ba? Pero ni, nagabarog pa man ako, oy. Mao nga, nagasalimuan ka lang tingali nang. Nadiha ka na, oy, kaya nagaduka na ako. Hoy, ay, sa pagbiya, marika usa. O sabay tuyo di mo na ako nang, oy. Ugma na ta magtabi kay, gaduka, nagina ko, ha. Kisay nag-ingon nga makigtabi ko nimo. Magpaluto ko nimo og fried chicken. Ha? Wa ko mabusog sa akong gikaon karon. Gamay na lang kaayo ang sudan. Hastang kanon. Mao nga. Lungagi ko ug unya lutuoy ko og fried chicken. Samtang nagpaabot nga maluto ang kanon. Ha? Pagdali. Ay! Unsa? Ikaw di ay? Ikaw ang katabang. Busa ikaw ang buhat sa ingon. Unya, dili man ti kaamo. Maong ikay buhat sa ingon. Ha? Bahala ka diha, oy. Ay, ang ako buhat ko'y ayaw bitara. Sakit, ay, buhi ko. Nagtuo kang dili ko makahimos akong giingon nimo? Huh? Nga mo patay ko og tao? Ha? Nagtuo ka ba? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!